Migawas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Hener kagabi samtang pagawasay na sab ang bagyong Helen karong gabi. Ulahing nasiplatan ang bagyong Helen sa gilayong 1,060 kilometers east-northeast sa extreme northern Luzon. Sumala sa pag-asa gilaumang mugawas kini sa par karong gabi. Apan ginapakasug gyapon sa kanhi bagyong Hener og bagyong Helen ang habagat busa ulanon gyapon ang dakong bahin sa nasod lakip ang Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, dunay mga pag-ulan sa Caraga ug Suksargen. Busa magbantay gyapon sa mga posibleng pagbaha o landslide. Samtang kung maayo ang panahon, makita karong gabi ang gitawag nga Peregrine full moon o mas nailhan nga super moon o sa ka-astronomical phenomenon kung asa pinakaduol ang moon sa Earth. Ang super moon mas dako og 7% ug mas 15% nga hayag itandi sa regular nga full moon. Ipaabot nga makita kini sugod alas 6:08 karong gabi hangtod alas 5:36 ugma sa buntag.